mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suhat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Zal, 23 years old. Daga, taga Batuan, Bohol. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa di ma-explain nga nanubo sa akong lawas ug sa nahitabo sa akong tiil. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa 2 anyos pa lang ko. Kay ani manggod kong idara nakasuway nga nadisgrasya og gioperahan ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Bert, ibantay na ko kadiyot ni aning Zela kay hugasan ko sa atong gikanan ganina. Idugay matug bata. Uy, ganina pa kong naghuwat nga makatug na pero makahimo na unta ko sa mga buhatonon din isbay. Wa ko ka tarong og trabaho. Pero ikaw, wa man kay trabaho ron, ipulis ako bantay niya ha. Pwede naman guna ni mong dadon sa kusina samtang hugas ka sa plato. Lukaw pa unta ko. Sus, mahimo gud taon. Pero tim ng luhaga ng bata ah. Luhag kain na uy. Ang kat-kat man gani na sa banggira kay mutabang upang hugas sa plato. Mo nga wa gyud ko'y mahimong trabaho anong bata ako magmata na siya. Kana pa. Kabisan bata pa. May interes na nga mutabang ni mos kusina. Na, tabang ba uroy? Nga manlangay man hinon ko sa akong buhat kay magsigi kog badlong niya. Ug pila na sad kabaso ang nabuak anang bata at tungod sa iyang kakiat. Ay, sige. Dalig hugas dito ha. Mulakaw lagi ko. O lagi, sige na. Ayaw palipatan na ha. Nakiata, rabagin ang bata. Dalian ko ni sa pagpanghugas sa mga plato kay basin og dili sa tumupatuong badlongon si Sel sa iyang amahan. Uy, unsa ron? Sel! Uy, Ginoo ko. Bart! Ang bata! Bart, gano man na bata? Nahug sa bangko! Unsa? Ano man na, ha? Unsa may sakit, pi? Ha? Asa nang sakit, Zel? Asa man? Uy, Ginoo ko. Bert, naunsa man ka ni bata, ah? Naunsa man nga. Naunsa ka nagbantay taon sa bata, uy. Ikaw rin tayo nag-ingon nga luhagan ka ng bata ah. Unsa man yung murag ni Sikil nga gahi sa iyang ikod may? Uy, pakuyaw gani diya, good. Nagsige pa ba yung nagilak ang bata, ha? Ato na lang kanina doon sa manghilutay. Napiang siguro ni, oh. Uy, dali man ni kay piang lang. Nabali mang bukog aning bata ah. Ha? Nabalik yung bukog, noy? Lalanin niyo og dali ning bata sa doktor. Kay dili ko makahilot niya. Kay nabali mang bukog ini niya. Ginoo ko. Mo-advise gud ko nga operahin tiil sa bata. Ha? Operahan yun, Dok.
Kadako kahagas to ana, Dok. I-stainless yun ning tiil sa bata. Pero kung dili pa yun mada sa inyong budget sa pagkakaroon, simintuhon lang una na to ang tiil sa bata. Apat sa gikaingon ko na, mas maayo yung operahan og dali ang tiil sa bata. Tinuo ko. Kabata pa ni Zel nga makasuway nga operahan. Gibalibaran si mama sa manghihilot, dihang nahog ko sa bangko. Kay nabalik ko no ang bukog sa akong tiil. Gidaako nila ni mama sa tagbilaran o gisiminto ang akong tiil. Apan mao gyud gusto sa doktor nga operahan ko. Apan ang budget ang problema nilang mama. After 1 year, way kausaban sa akong tiil nga gisiminto. Dako namang pasalamat nga may mitabang namo nga gi-refer me o usa ka organization nga mutabang sa akong pagpaopera. Naoperahan gyud ko, natawran og stainless ang akong tiil nga nabali. Brittle ko no ko og bukog, nabaling akong gitawag og tibia fibula. Grade 5 na ko dihang natangtang ang stainless sa akong tiil. Unya, lahi gyud ang patubo sa akong tiil, masa. Ay, unsa bay bote mo ipasabot, Zel? Ang akong tiil nga gioperahan og stainless pa, lahi ang iyang tubo. Wa kay siya motubo ikumpara sa usa na ako ka tiil. Ay, kira na eh. Pasalamat lang gani gihapon tas Ginoo, Zel. Nga makalakaw ka ra. Marugid na ang kanunay na akong giampo sa Ginoo kani adto sa bata ka pa. Nga unta makalakaw ka lang. Pero kanibang mga putoy-putoy nga nanubo sa akong panit, ma. Nga gibaliwa ra nimo kani adto kay nagtukang pinaakan ng og lamok. Nagkadaghan man ni maoy og dili maayo. Ha? Ngano sab ka ni Mano? Mura siya og mga lusay-lusay. Naay mga gagmay ra og nasay dagko-dagko. Ni ama sab gani sa akong bukton o. Oh. Mong di ko ganahan nga mag-sleeveless. Kay makawa gyud sa confidence maoy. Kay mura kog naisakit. Uy, ato na baya nang napacheck up sa doktor kani adto ha sa health center? Og ang diagnose gani niya kay neurofibromatosis. Og matod niya, wa na kini kaayuhan. Unsa? Bisan kung tambalan pa, ma? Ay, Zel pasaylo ako. Nga gibaliwa ko ra na kaniadto. Kaya nga akong gifokusan sa una og atiman, mauman ang imong mga tiil nga makalakaw ka lang unta. Maura gyud na. Mao pasaylo ang taon ko anak. Nga wa na ko kahatagi og bili kaniadto ka ng imong gibati. Wa ko magdahaw nga makaapektar ba di ay kana sa imong pagdako. Ma? Kaluoy ni mo, Sil. Ikaw ang nagsaw sa kaamamaliw sa imong mga kinikan. Unsa lo? Gahi mangulugo ka ng imong inahan. Nahigugma sa igagaw niya og tagupat. Ha? Igagaw si mama o papa lo? Oh, tagupat. Mga amamaliw sila. Maunang nataw ka nga may diferensya. Unsa? Sa pag-trace na mo sa kaliwat nilang mama o papa, parente ra gyud sila. Pero layo na kaayo ba? Ikapila na nga henerasyon. Apan matod pa sa mga katiguangan gud nga kon ang mag-unay ra ang managkaliwat, ang ilang mga anak may diferensya gyud. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, nabali ang bukog sa akong tiil sa una dihang 2 anyos pa lang ko. Gitawag ko no og tibia fibula. Gioperahan og gitaorang og stainless ang akong pikas tiil adto. Di na pa di ay magdungan og tubo ang akong tiil, kay di man sila parehas og gidakon. Ikaduhang pangutana, pila naman katuig ang nakalapay sukad nga na operahan ko. Magngut-ngut pa ba day gihapon ang operasyon? Panahon nga bugnaw o mag-uwan o magkilat? Ikatulong pangutana,
Daghang nanubo sa akong panit nga murag mga butoy-butoy o lusay-lusay nga makawa gyud sa confidence. Matod pa ni mama nga neurofibromatosis. Matod pa kuno sa doktor. Wala ba din ni kaayuhan? Unsa mahinungdan ni ini? Ikaapat na pangutana. May nag-ingon nga reaction ko nun is anesthesia dihang gioperahan ko. Tinuod ba? O naanani na akong sakita sukad pagkatao na ako? O wa lang mahibaw kay wa ko man newborn screening sa una. Ikalima og katapusan. Dili pa ni genetics. Pero wa masab ko'y nahibawan sa mga kaliwat nga may parehas sa akong kondisyon. Dili sab ka ni resulta tungod kay parente o fourth degree cousin ng akong mama o papa. Maong doon ako'y diferensya. Palihog, tabanggi ug tambagi ko. Kini ang akong soliran, Zel. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa akong programa, kini ang akong suliran. Anena sa bako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, o mga drug-related nga mga problema kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi, mamili lang mo. Usaon sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. O ayaw mo full pagpadala sa inyong mga suliran, na andam og tagana kami nga hatagan kanang pagtagan. Pwede kanya padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran official writer's page. O diri ba sa mong sa 3rd floor, UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga the greatest glory in living lies not in never falling, but in rising up every time we fall. Mamang gining kinabuhi, wa man kay sayon, pulos man ni lisod, na? Way tao nga, muabo si babaw nga dili magka-bangga-bangga ang tuhod, no? Magka-tumba-tumba, part na sa growing up or success, muagi kag mga inunta mga kakulian sa kinabuhi. Alright, sa nga itong magtatampo karang adlaw si Ziel, 23 years old, taga Batuan, Bohol, single pa ni siya, mahitungod kini sa nabati na to sa drama, dili niya ma-explain nga mga daghang nanubo sa iyang lawas o tiil. Medyo lamlaom ni problema ni mo, Jel, no? Isa pa mga kaila na to sa Bohol, no? Moingon na galig Bohol, ang unag yung mukuan sa kung una-una si Porfirio Lim diya sa Inabanga, o si Butch Joseph Alisna, Dr. Alisna, ha? Musta naman kaway diya sa Inabanga, o si Panti, ha? Sige pa pamugtinis. Ako, wala ko ng tennis. May pagpaminaw ni Don Emilio Angel Villacarlos da sa Ubay, Banban Bintulan, si Ayan Pamaos Bayod, si Mary Regina Pustanis, o mga taga-Hitapi, no? Loko, daghan kayong maminaw na to diya, sa Tubigon, nga taga Bilaran City, of course. Diya sa Dumaluan Beach Resort, no? Sa dugay namin noon to, last year. Salamat kayo ninyo diya, no? Injong pag-abi-abi na mo, pag-anak na mo diya sa injong lugar sa Panglao. Ug ngadto sa mga tanang taga-Bohol all over the world, do? Kay daghan kadyo tag mga taga-Bohol nga maminaw sa tong programa. O dili mga taga-Bohol, mga bisdak nga maminaw sa tong programa all over the world, no? Maadjong adlaw ninjong tanan. So going back to our sender, si Jiel, no? Ako ra kining paningkamutan, Jiel, no? Bro, laom-laom kining imong problema. Sumasabatin ito sa drama, sa 2 anyos ba si Jiel, nabali ang iyang bukog sa tiil. Kini atong tiil magoda ni gitawag na to tibia and fibula ang sa ubos. Kasi babaw mo na femur. Kanang femur mo na pinakataas nga bukog sa lawas sa tao. So, nabali ko noon kunya di operahan siya, nabutangan og stainless ang pikas nga tiil. Nya dili kuno pareha ang pagtubo, medyo asymmetrical ba, dili na pareha ang pagtubo sa iyang tiil. Well, sa akong may Angel, no, sa among subject sa unang orthopedic, no, kanang bagong muscle or part sa lawas nga
dili na pirming gamiton for some reasons, o naabay mga injured part, mo kuha di siya. Di gini siya ingog parehag tubo sa ubang parte sa lawas. Ma-asymmetrical gyud ang imong ang pikas nga tiil mas dako o gamay ang usa, di sigid siya pareha. Why? Because na compromise naman gud diha ang nerve supply, blood supply o kining gitawag na tog atrophy. Kining atrophy pag gamay kay di na pirming gamiton kay siyempre pag kabutang og stainless na to gipahulay gusto nimong pila ka tuig o kabulan, no? Ma-compromise o mapektuhan ang ingnon ta pag-esersisyo. Di na magdug ka pareha sa walay bali nga bukog. Ako ma-share lang, nanuroy mi dito sa usa ka museum. Ini ko nung atong bukog sa tao, kining kuan kanang upat ka bisis ka kusog o 4 times harder, ha? Ako balikon, ang bukog sa tao is 4 times harder than a cement. Ay, yung anak kagahi ang kanang kuan, ang atong bukog, ha? So ang atong bukog mo kuan, mo tubo na siya, ha? Mo balik sa normal. Pero ang atong stainless nga gibutang diha, dili ba na mo tubo. Steady ba na kadako. Sumo na nga makaingon ka nga asymmetrical man among term. Dili pareha kadagko ang imong tiil, ang wa ug ang tuo dili pareha kadagko. Hinaot na sabtan ko nimo diha Jel sa akong gi-explicar. Ikaduhang pangutana, 21 years old na kuno siya karon, na naoperahan siya sa tupa kung 2 years old ka 19 years ago. Or 3 years 18 years ago. Maggulngol pa man gihapon kung maggulngol pa man gihapon kung may tugnaw, mag-ulan-ulan o na kilat-kilat. O sa ko nang gingon kanang stainless is a foreign body man na sa lawas nimo sa imong tail. So unsagog kahay maayo Jel, no, da sa buhol ug muduol ka usa ka orthopedic nga surgeon, ha? Usa ka orthopedic surgeon. Ako proud ko mo inform sa atong mga radio listener, ha? Ako Dr. Rene Obra, na ako usa sa akong mga anak, ha? Akong kabagulangan nga anak orthopedic surgeon, ha? Nasa sa UPPGH karon. Mayon ako ning i-refer niya. Ako sabay ang usa sa akong mga anak, ha? Doktor man ni siya, of course. Orthopedic surgeon, ha? Nagara ni siya training. Ako ning i-refer niya ug magkita mi matawag ko niya usabay ang buhaton. Ako ra po isibya og balik dinhi kay wa mo koy number nimo Jel, no? Matawagan ta unta ka. So parin body ang stainless, so any abnormal condition sa weather, sa gawas, cold or hot, mapiktuhan gyud ka. In fact, mo gani ka nang usahay makasunod kong tao nga naay malagi na bakal siya ang lawas, nagabot sa X-ray machine sa airport. Mutingog ang X-ray machine pero nagkap-kap og makit-an nga kuan. Napukoy ka uban nga nasa pacemaker, dili siya mo duol sa kuan sa X-ray machine mo kuan siya nakoy pacemaker. Ini pa rin body nga nasa lawas, dili gyud inyong sama sa wa gyud ang functional nunta capacity sa atong lawas. Ikatulong pagkatana, daghan ko nung nanubo sa iyang panit, mga butoy-butoy, mga lusay-lusay. Kunya, siyempre, muobos gid ang iyang inunta social interaction, ang iyang confidence, o makigistorya sa mga amigo kay manggunay kuan, kanang ba't dili maayo nga tanaw, no? Kay magbutoy-butoy, maglusay-lusay, maingon niya mga tao sa mga tawana, makatakod ba siguro ni? So, ningon ko ng iyang mama, iyang pag-istorya nga, ingon ng doktor nga nagdiagnose niya, diya sa buhol ba to, nga neurofibromatosis. Ha? Laom-laom ni siya nga kuan, nga sakit. Usa man yung neurofibromatosis, na? Ining neurofibromatosis, sumasa kong naibalan, usa ni siya kanang tumor, ha? Nga moapekto sa atong central o mga peripheral nervous system. Central gani, mayroong central, ang atong utok, the spinal cord, ang peripheral sa atong mga nerves sa other parts of the body. Ang hinungdan niya ni Jel is na abnormal nga gene mutation during your development pa sa
intrauterine. Mauna ang akong makuan, akong maistorya. Nya, wala ni siya itambal. Ang management aning neurofibromatosis, more on symptomatic. Kung sakit diri, kung sa mandiha na ay mga tambal. Pero wag ni siya ingong nagay makapaayo ni ani. But don't you worry because the life expectancy aning mga sakitang neurofibromatosis is the same as katong wala. Kung balikon, abnormal mutation ni siya mga kon ba, mga congenital, no? Anya ang life expectancy ako balikon is parihara og kanang walay neurofibromatosis, no? Ang mulimit lang kasi mong pagkaon kay naay maka-trigger nani kanang mga tamis nga mga pagkaon. Gana bang kalamay niya sa buhol. Nagkang nindot kaya yung kalamay niya. Limit lang ang kalamay. O kining mga process ng mga pagkaon. Mulimit lang ka na. O kanang normal agad ang imong inonta paglihok-lihok. Monitor man siya sa itong mga orthopedic surgeon o kinanglanog na surgical intervention para makurihan tong butang dito sing may problema human MRI, magnetic resonance imaging man ang pagdiagnose niya ani. Na mo gani ko nabasahan somewhere nga usa ka inila kayo nga aktor, Briton ni siya, pero British ni siya nga aktor. Na ni ani sakita nga neurofibromatosis. And I'm referring to Adam Person. Adam Person na ani neurofibromatosis pero sikat kay siya nga aktor dito sa United Kingdom, no? Alright, so sunod na pangutana. Ako naman ay nagtubag, no? Reaction ba ni sa anesthesia or inborn? Sa kung ginangon, product ni siya sa abnormal mutation sa imong gene, na? Inborn ni siya. Ita sa genetic loading, more often than not, ma-inherited ni siya ikan sa mga ginikanan nga naaning sakita, no? Kaya na ako no siya unsa ba to? Ang ibang mga ginikanan murag blood related pa fourth degree cousin, no? Sa akong nibalaan kini mga members pamilya nga mag-intermarry for some reasons, taas ang possibility nga naay mga congenital formation or mahitabo, no? Ang akong may mahinumduman kining EBO incompatibility kining naani siya pinunta dili maayo nga mura bitaw para mahisabtan ko nimo mura bitaw kanang mga hayupan nga mga manok baro nga tawag na nila inbreeding na so magkasakit sila hemophilia mga royal blood disease na sila kaysa una mga hari o mga queen mga parente pa magminyo island kay dili lagi sila gusto nga ang ilang mga katigayunan sa ilang gingharian ngadto sa laing pamilya so mao na ang rason so ngayong ka nga fourth degree cousin pa ang imong mga ginikanan, layo-layo namang fourth degree ba? Mukasal naman ang pare na. So, di ko sure, ayaw lang ng first degree siguro. Basta kayo pwede pa man magbinyo ang mga magigagaw, basta layo na lang po, na? Just be sure nga, dili magka-ABO incompatibility or some other form of hereditary problem due to masabtan ko ninyo inbreeding murabag manok nga bati ang mga piso kung mag-inbreeding ka or mga other forms of animals. Alright, so now takasabot ka sa akong speaker ni Mujel ako nang naingkamot grupo ko, no? Akong balikod ako ning i-refer sa akong bata, no? Akong anak ay orthopedic surgeon man ang akong anak ug unsabay ang buhato ni aning imong problema. So, salamat kayo. Once again, ako si Dr. Rene Obra. By the way, do not miss to subscribe my YouTube account. Ako, nagkuha na po ka. Nanundong na po ko ni Atty. Ellen Batan. Para ba po yan? May yung ko na po, guminaw na ko. Na po ko'y fans, no? So, you may subscribe my Facebook, my YouTube account sa Dr. Rene Obra. Makita na ninyo na. Dr. Rene Obra, naka-white blazer ko. Doktor yung tanaw, no? Kaya daghan na pong Rene Obra sa Facebook, akong gihap, sobrang napulo ka Rene Obra na Facebook. Pero usara Dr. Rene Obra niya. Okay, so ngadto sa libuan millions kinaminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Daghang kaayong salamat ug sa tanan ng mga taga Bohol or over the world, maadjong adlaw ninyong tanan.
ug from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat ug maayong adlaw.